na location na pagtatanim ng mushroom. O dyan na ay importante pag magtanom tawag mushroom. Kaning tabon dyan. Hello mga kapare at kamare, no? Isang magandang umaga para sa inyo at para sa amin din ito. Mga kamare, kapare, no? Karong buntaga, nasa ko'y tubago, no? Yan ay sa inyo kung unsay mga mahimong problema na posibleng tubangon ninyo pag magmasro mo pohon. Apan sa dili pa mga kapare ug kamare na po ko i-shout out, no, kini mga loyal nako na pod na subscriber, mga bago na silang subscriber nako mga kapare ug kamare, sama po din na nag-subscribe po. Ako lang i-shout out ni kadali sila Pare Dudong Pakel from Yanagot. May nga buntay gani mo da pare. Amot asa niya nagot. Wajud ko kadungo gani. Karon ra. May buntag ninyo diya tanan na nitanaw sa kong video, no? Og si Gian Amor. Gipuliano, no? From Dubai. Maayong adlaw kanimo diya. Mare. Kamare, no? Ay adlaw kanimo diya. Og si Pare Wilfredo Bumahin and Jing from Japan. Mahing buntag. Magandang araw sa inyo dyan, mga kamari ko sa Japan, no? Og si Pare Ryan Kayabyab from Palawan. Pare, magandang umaga sa iyo dyan, pare. Daghang kayong salamat sa inyong pag-subscribe sa kuha. Og si Milmar Albis from Saudi Arabia. Pre, mayo buntag ya. Salamat. Og si Noemi Magusara, no? Sorry. Si Magusara, Noemi Magusara. Mare, may buntag, mare. Og si Gigi Sabzil Gabs Jil. Lisora litokon ang bubuong katag dila mga kapare. May adlaw Gigi may adlaw ni mo diya sa Kuwait, no? Taga Kuwait. May adlaw yan nyo diya pagamping ang taon mo kay napod diya mga kubi diya katita. O si Maluluyon family from Palunpon Liti. Hello, salamat sa pagtanaw ninyo diya mga kapare ug kamare. Tanaw na mo og subscribe jud mo kay kana inyo pag-subscribe o pag-click sa notification bell button na to diya, di dyan na masayang pag-abot sa panahon. Ako dyan ipakita ninyo kung say kay natnan sa inyo hang pag-subscribe o pag-click sa notification bell button na to diya mga kapare o kamare. O si Rachel Maestrado from Dubai. Mayong buntag kanimo diya sa Dubai, maring Rachel, no? Salamat kayo sa pag-subscribe, no? Sugdanan ako ang pagtubag aning mga maaaring problema na kakaharapin ng mushroom farmers, no? Sa pagtatanim ng kabuti pala sa Tagalog. Ang una, location ng pagtatanim ng mushroom.
kini mga kapare ug kamari, kinahanglan gyud pud ni na kung magtanom mo og mushroom, no, mas nindot jud siya kung na-shading gamay, dili direkta sa init. Pero okay lang po ng init po itamnan, basta lang tabuni jud ninyo og laya na dahon sa lubi. Nalukay niya ba, no? Mao jud nay importante pag magtanom ta og mushroom, kaning tabon jud, tabon sa taas. Kayo dyan sa Luzon, maghanap na lang kayo ng yung laya na dahon ng niyog, no? Mga kapare, ikaduhang inyong atubangon pag pananglita mag-mushroom mo diya, kining tubig na pagbabaran ng dahon ng saging. Mas nindot mga kapare, no? Mas mainam yung tubig na dumadaloy, no? Kung namoy mga sapa-sapa diya mga kapare, dapat magsapa niya, mabaw lang. Mas nindot diya, ihumol ninyo ng inyong maghimo mag mushroom. Pero kung layo jud mong sapa, wala pud mo mga layo mong sapa, layo mo sa creek. Kung gusto mo mag mushroom, wala mo kakuanan, wala mo kahumulan, pwede mo mapalit og kining trapal ang god. Kanang blow na trapal, bisag nipis lang. Magbangag mo gamay, i-square ninyo, igo masudlan, masulod tong unas. Inyong ibutang dito iniguman yung bangag ang trapal para dili pod mo masuyop sa yuta ang tubig, no? Ngayon butang bangag nyo, butangan yung trapal, dito nyo ihumol, tamak-tamakan ninyo dito. Pwede lang gihapon mo makamushroom bisag wala, basta magbangag yun mo. Mga kapare, no? Mauna kini ikatulo, dahon ng saging na gagamitin sa pagtatanim. Mga kapare ug kamari, nakita naman jud ninyo sa kong video, kanang ayaw jud to niyo kuha atong orange pa, ha? Kay sayang ra mo, hago-hago ra mo, maghago-hago ra mo sa inyong pagpanguha sa unas, no? Kinahanglan katud yung laya na dahon, laya jud siya, asin laya. Bantayin po ninyo ng mga molds, kanang mga punggos, tungod kay kanang dali ra kay nang katay, katong kung akong kita na puti-puti, no? Puti siya, punggos. Mao to siya muuna og turok, patyon ang spoon ato sa kabuti. Mukatay dito siya, hutdon dito niya, kutob sa maabot niya sa inyong flat sa mushroom, katong layer na niya dito tunga mag-agi. Mao nang likay jud ninyo, tanawa jud ninyo pa maayo pod kung gusto mo na nindot ang inyong pagtanom o mushroom po, pagtatanim nyo ng kabuti, no? Kini ikaupat, isa pod ni siya sa hinungdan kung ano ang mga farmers sa mushroom mapilyur, mga kapare, no? Likay jud ninyo na magtanom, mga kapare, kanang bagsak na lugar ba, ubos siya na lugar ng mabahaan, mga kapare ug kamari, no? Likay jud na ninyo kay pananglitan nagtanom ron ting init o nya ni kalit daig ulan, street ang ulan, impas ang inyong tinanom na mushroom, mga kapare ug kamari. Mao jud na ayan ninyo likayan, kanang murag ubos yan na parte sa inyong mga area dia, no? Ayaw jud mo pagtanom na anak kay kung muulan o nya matubigan di ay failure ka, wala kay harvest. Kung na may moturok gamay ra pero dili jud ka kabawi sa imong kapital. Niagi na ko ni anak anang sitwasyon na, no? Grabe jud, perting hagua man baon ra. Kay katong akong gitamnan dito sa area, baonon mo pud to. Pero karon gikaluy-an kay sa
sapa, gipadak-anan sapa na mo, no? Gipatas-ana. Mga kapare, kini ikalima, market ng pagbibintahan ng mushroom. Oh, isa po ni mga kapare, no? Kining pag maka-harvest na mo, no? O nya, bago pa mo nagsugod, lisod yun mga kapare. Oh, no? Lisod sa pagpaila-ila mga kapare sa mushroom primero kung wala pa nakabalo. Pero kung nanay nakabalo diha, so daga na mo palit. Pero mas labi importante mga kapare o kamari hatik note, kung gusto jud mo na dinagko inyong halin kining mahal-mahal, so isudlan ninyo ng mga hotel-hotel mga kapare o restaurant. Kana makuha jud na sila kay i-appeal man na nila sa ilahang mga menu diha pohon. Ha? Kung mag-mushroom mo, sudlan ninyo na ng mga hotel-hotel diha. Pangutana mo palit ba sila anak? O ka na mga restaurant. Palit lagi na. Karindiri ang gagmay mga kapare. Dili-diri ninyo. Sigurado mukuha dyan na sila anak. Kung po na magsugod na mag-mushroom. Kining ika-uno. Alternative ng kalupo leaves. Mga kapare, no? Kining kalupo leaves. Kining akong gingo na ka-bearcraft mga kapare o kamari. Ayaw kayo na ninyo problema ha. Kaya nga no, bisa gulay kalupo leaves, muturok man ang mudagan magyapong spoon, no? Spoon na to, inigkuhan. Basta lutuan lang dyan ninyo og tarong mga kapare, kamari nyo imong similya ha. Katong akong gitudlog, pila ka hours ba? Mauna gito siya. Kumuta na mo na alternative na cambio sa kalupo leaves. Ingnon ta mo kung gusto jud mo magsagol og kanang mga green Madrid di cacao mga kapare, no? Mainam na panghalo din yan sa gagawin yung similya, no? Yung lalagyan ng spoon. Ang Madrid di cacao ibulad sa inyo kadali, no? Para mauga-uga siya. Kay kung dili nyo ibulad, green inyong isulod dritso, may posibilidad na mag-molds na siya. Mag-green inyong kilid sa similya mga kapare. Ang pangpito, bisag pangunom ra nino. Question. Naikapito mga kapare ug kamare. Take note ha. Take note. Paminaw gid mo mga kapare ug kamare. Pag-abot sa panahon, pag naghimo mo dag similya bitaw mga kapare ug kamare, no? Pag humanin nyo himo, gitanom ninyo, kusog kayo, dagan kayo og bunga, no? Gitanom nyo, una, ikaduha, ikatulo, transfer, sige mo transfer. Kadugayan mga kapare o kamare, kana inyong similya nagikuan diha, gihimo, may muabot yung panahon na muhinay na, mga kapare, muhinay ang iyang turok, no? Muhinay iyang turok mga kapare o kamare. Mao nang pagtanaw ninyo na gamay na lang ang manurok sa inyong similya naghimo, gamay na lang. So naay mo himuon anak, no mga kapare, no? Naadjud mo himuon anak mga kapare. Pagtanaw ninyo gamay na malang ning kuan kong similya. Gamay na malag turok ning akong gihimo similya. Tungod kay ni hinay na ang spoon anak mga kapare. Dili na siya active kayo, no? Dili na healthy ang spoon na inyo ang gihimo. So, dire na mga kapare. Magkuan na gyud mo ana. Pagbutang mo og tubig mga kapare ug kamare, haluin ninyo og asukar. I-mix ninyo sa upak sa saging. Itong tubig nga na asukar. Para mobalik og galagsik ang mga lawa, no? Muhilti og balik ang mga spoon niya mga kapare ug kamare. Og napailain mga kapare ug kamare. Carrots, no? Kanang carrots mga kapare, tagtaro na ninyo ginagmay human. Pabukalan yung tubig. Kanang kinahanglan gawas jud ang kata sa carrots mga kapare ug kamare ha. Pag human ni ana mga kapare, pabugnawon ninyo tong tubig na gibutangan niyo sa carrots, no? Mao na pud toy inyo sagulan og abono. I-mix ninyo sa upak sa saging mga kapare hato.
take note mga kapare, himua jud na ninyo pag ang inyong similya sa mushroom o spoon sa mushroom muhinay na, ha? Para mubalik siya ka healthy, no? Mubalik og ka healthy ang inyong spoon. Oh, pagtanom ninyo daghan na po kayo nagturok. Oh, nalaing Ginoo. Mga kapare, kumana ta. So, sa di pa kong kalimot mga kapare ug kamare, no? Muhangin ko sa kinasing-kasing Japon na padayon na jud mo sa pag-subscribe og i-click ng notification bell button na to diya mga kapare ug kamare og like and share na lang po sa atong mga videos, ha? Kada mga advertisement na ako mga kapare ug kamare, ayaw jud ninyo i-skip. Maluoy jud mo kay kana maunay ugat sa pagsugod nato puhon o pagtabang sa mga nanginahanglan mga kapare ug kamare, ha? Oh, di na ako magdugay. Ganto sunod natong panagkita dinhi gapon sa Parimani YouTube channel. Bye bye.